karon nagbili na akong mami kay manghinlo na ako dito sa sulod sa balay, manghugas, mangnilhig sa gawas. Woo! Jo, me. Nilig ko ron, tadaod. Mag-ura ko kaon eh. Mana ako hugas. Manghugas tayo ko dahil. Akong isaram dito ako nahugasan. So, karon sugdan ko na ako. Kung mana ako kaon, kaon ako ni kaon kog isa ka sa kutsara. Kapit na mahurot ang kutsara, ay kay kutsara akong ginakaon. Tanga. Anak ni mami, pag padong niya duty, manghinlo daw ko, pag man ako kaon. Tapos manghugas. Nilig sa gawas, nilig sulod. Bago kumulag. Kumulag bago dito sa among kuan kay Dugod, ito ba sa kong igagaw? Ito sa kong igagaw kayo na may kaon dito. Kaso na lang kayo na, may kaon diri. Na sila'y mga gipanghanda sa tuwan ay Exotic food. exotic food. Bakit? Sipod. Sipod. Baboy na. No. Pero sa dagat magito ko ay sipod. Oh, sipod nahilay. Ano na? Sipod, lechon, kaliro. Pwede mo tilaw? Pwede mo tilaw? Pwede kayo. Kaya wala eh. Meg ayo. Parat manggod. Naglapuan ron eh. Oh. Tama na. Ito, mga plato ko yan. Muna ang mga kain sa balancing o draw. Oh, balancing. Iisbog to, iisbog mo. Isbog mo. Lilingkod ikaw. Lilingkod ikaw tapos dagani ka. Ikaw tatatad rin. Tatatad rin. Ha? Tatatad rin. Tanga! So, karon mga kamao. Niabot na mo ang jacket na pangalan na Jar. So, atong tanawon. Nindot kayo. Check kayo. Oh? Check ko ah. Check sa to be. Sige sa ko. Taas mo gamay bin. Ako ah. Di na picture gago. Hanggang sa muli. Walok. Power.